sa umaga. O, callers na! 0995-335-2093 para sa to my only request mga kapamilya. Unang caller sa line number 43. Hello, good morning! Hi, Joe! Hi! Good morning! Lah, kisa ni, oy. Grabe makasagit. Kisa ni. Si Zaira ni Joe! Hi, Zaira! First time ni Joe nakasunod, Joe! Oh my goodness! Pasakay ka na. Hi, Zaira. Taga-asa ka lang ga? Taga Makabalan! Ay, ay! Asa ka napit sa Makabalan lang ga? Dari sa Piaping Itom. Sa Piaping Itom. Yeah, kumusta man ka diya karon? Nakay estudyante ba man ni si ano? Si unsa ba pangalan again? Si Ha? unsa mo pangalan? Si Zaira. Zaira. Oh, estudyante pa si Zaira or married na ni Zai? Single, pero iundang na siya sa trabaho. Single niya giundang sa trabaho. So karon nara ka sa balay. Tambay lang sa kay Kapoy. Da. Nana ba ni siya kuan? Nana ba ni boyfriend? Wala pa. Wala, Joe. Sus, Wala. masakit-sakit lang na sa dughan. Hala ka! Lagi siya mga kalagot siguro sa mga lalaki karon mga kapamilya. Dili ni bawal ni biklon karon si Zaira ha. Yeah, boom, boom, boom. Basin mga on ni siya tao. Magpakaon yung ko ba? Taon na rin na, Joe. Pakiligon ra ka na. Tapos Oo. inuwit, pailakon ra ka. Hala ka! Lagi ni mga kalagot mga Joe, kapamilya. dili kay nga na, Joe. Dili ko inanaw. Ay, Kay labi ka na ako, sus. Kabutan niya na ako mga tao. Ako pa. Unya, kano sa naman ka nag-relasyon di ay? Sa pang naging bulan. Aging bulan. Yan, bantog na dahil. Wala pa ka-recover lugar ni. Ayay ka. Sige, Zaira, i-greet mo mga kamorkada na sa may, Makabalan. Go! Joy, great na ako ang Bangguran family, Mag-away family, Noel family, Banalo family, and Bagars family. Joe, pwede mag-request? Yeah, unsa mga song? Song, Zaira. Unsa? Much No. better. Much better. Okay, sige, hulatin niya. Thank you, Joe. Salamat. Alright, salamat Zaira. Ingat always di alangga ha. Ay pagpailad lang ga ha. Lala ha. Bye. Camping dia. Anyways, first caller na to si Zaira mga kamorkada mga migs. Kita taglaing caller bi Zaira, ibutang na lang ga. Ayog lang. Yon. Sige, may tawag mo 0995-335-2093. Line 120, hello. Yes, hello. Yes, hello. Good morning. Kisa ni? Si Torco. Si Torco. Taga-asa ba ni si Torco? Taga-India? Taga-Turkey? Taguluan. Taga-Taguluan. Oh, Asa ba yes. ni sa Taguluan si Torco? Poblasyon. Poblasyon. Ilan ni mo, Brad? 24. Ayan. Trabaho ka? Trabaho na ka? Eskwela trabaho. Eskwela, trabaho ko. Kabuutan. May gamon. Ikipagkita sa mga babae din sa mo. Ang mga listeners nato niya. Ay, mo niya. Kanang-kanang trabaho. Tapos may mo kayod ba? Ay, may mo kiyo. Ay, mo kayod. Kayod. Ay, kayod. Kayod, Brad. Kayod, Brad. Kayod yan. Okay, May mo kayod. So, Kanya, unsa man ni kuan unsay kurso nimo, brother? HRM HRM. Nya asa ka ni eskwela TCC? sa TCC. Ayan. Haka nag-work pod diara Taguluan. Sa Sons Catering Taguluan. Sa Sons sa Catering sa catering di ka di ay. Kamusta ko ni bossing dia? Nelson Inglaterra. Oo, yung mga Inglaterra family dia. Kuyaw ka na sila. Grabe. Ay, 40. Ay, sus. Pero may kakita na mag-cater na sila. May nga gutom. Di ta mag-istorya anak, Brad. Gutom, Brad. Sige, Brad. I-greet mo ka pamilya na, Brad. Go. Great na ang one owner sa Sons Catering si Nelson Inglaterra. O niyang mga magulang o manghod nga israan po si Julius Oxigeno. Dayon sa way guy, wala po may guy, ay ka nang guy po na mo nga kawon trabaho si Rinal Gansero ba. Dayon Mora. Ayan, alright. Sa request mo. Kwanjo kanang
Basta ni ban hugot karon mo ni sakit kita doktor dito. Unsa So, man yung... ban katong kanta nimo? Lah, grabe ako may kanta gidalahig may kan. Ay, of course. Sige, sige. Ay, Tasyo, nakakita nga ikaw ni kumusta? Unsa man? Si Kim nga Rodriguez. Agay Kisirahan. gipasa ka. Ay, wala dyan. Na-hurt ka ni? Wala po dyan dyan. Wala pa. Sige lang. Nga naman gigreet man mo siya. Nangumusta lang ko. Kumusta lang ka sa iya? Oy, Kim! Kumusta na daw ka, Kim? Yan yung kuhan ng amigo sa bugo. Sa bugo. Ayan. Napasa ka ni, Brad? Napasa ka ni? Ha? Paasa na ba ng bayanan? Ay, paasa ay perte. Minaw na ba na permi si Kimba? Kimpo! Lagi. Bago ra kagawas? Ama siya? Napriso na siya gikan? Murag. Ama na yung ano bago rin sa kagawas, ha? Ha? Asa ka bago kagawas? Amot lang. Ayay ka. Nabulagan na ni siya na. Sige, Jo. Salamat, Jo. Agay, Sige, Jo. Mag-request, Jo. Kanta, Jo. Ipasa, gigip. Nasakitan ako. Ang tingog ni mo, Brad. Murag nasakitan ba? Jo, mag-request ko kanta, Jo. Oo, mo gani. Unsa itong nga song gani? Kanang kuhan, Jo. Katong kay Maria Pilingira lang, Jo. Oo. Ang kasako, ang kasako una. Una ka kanta karon Maria Pilingira. Wala gini klaro Okay, ba? kuhan. Idol man ako si Maria Pilingira, Jo. Ini klaro pag uman ako ni Kim. Ayun Asa na, ba Jo. na eh? Okay, Maria Pilingira na lang. Pero ganda. Okay, Ay kitsa balag ay na lang sa dito ako. Israel. Ano sa Bernard? Ay na lang to imo pa. Ay na lang to imo joke. Maria na lang. Istoker ba ako niya? Ay, tama. Ay Mayroon naman sa season, no? Mayroon sa Debra nga gipasa ka ni Kim. Hernandez bet. Kim, good moves. Sige, unsay ko ano mo? Sige, Jo. Paasa mi Katong kay mo. Maria Pilingira, Jo. Lagi, unsa ba? Hernandez bet. Amot lang sa title, basta iyang kanta. Asa ba na to? Ay, kanina shoutout ta. Bisa nata nga kanta na, Jo, Kay Sada yung nagtingog. bagay kini sa imo sa pagpasa. Pino ba, Pino? Ano pa explain dia sama? Pino Gos. Hala, Ay, malabas sa ba, kung Pino? tapa din nido. Ay, Kanina nagtama din mo, Jo. Sorry, Jo. shoutout kay Kay Tita P rin, Jo. Regards ka, Jo. Sada kayong kanina. Sige na, layas na. Mayra gipasa ka ni Kim. Kim, mayo. Una ni request akong kanta pagkakaroon gipalian kay ano yung mga kuan ni Maria. But anyways, mga kapamilya, mga mix commercial breaks ako ha. And then sa itong pagbalik play na itong mga songs kaya medyo nag-overtime tagamay. And tawag og text lang yapon mo sa 0995-335-2093 mga kapamilya. Commercial breaks ako, dyan mo! Motor